si Tamira ustedes ahora na din atrás. Cosa se? Pensaba ustedes jeep. Mga amigo, hindi si jeep. Un casa para con un pamilya kita queda. Y asigun na istorya na mele marido, kay di suy marido ya muria, aki pakat adentro na deste jeep. Ansinal pobreza aki na syudad de Zamboanga. So, takikita siyempre undergoing tubong ano. Chini mira ki mga amigo. Diba normally, tanda kita ng mga kasa, de mga pamilya, kita pwede kita mira. Pero this time, hindi kasa yung pwede mira. Un jeep de pasahero, ya se casa. Okay? Pero ba kita atraka, pregunta kita no? Oh, Tamira si ustedes. Mi atrás. Jeep CL, I think. Mira kita, no? Ayo! Nay, tawo! Ay. Nay, ay. Munta na ra ko, nay. Kinsay nakapuyo diri, nay? Kami. Ah, kamo. Oo. Bisaya, Chabacano? Bisaya. Taga-asa man? Sa ano, norte. Norte, Subana? Ah, Subana. Subana le? Oo. Wait, sa kayo kuan ha, sa kayo translator. Subanen, Subanon. Subano. Subanon. Wait. Ma'am, pwede to man translate un rato. Ma'am, Subano. So, pwede to abaha un rato? Okay. Microphone diaton. Okay. So, Bisaya na lang ko para mas klaro, no? Unsay pangalan nimo? Annalyn Gumaos. Gumaos. Goto Limpapa? Oo. Goto, Limpapa. Nga diyo din ito Malayan. Malayan. Oo, nga So diyo. yan sa doon eskwela Okay. na Malayan. Ya, entra do la eskwela na? Malayan. Okay. So, goto, anak mo, Limpapa, alam mo. Oo. Lipuno. Lipuno. Oo. Delipuno. Okay, Delipuno daw, Delipuno. Pwede to, ma'am? Okay, sige lang. Isa ning kwan? Diya sa shop o, gipapuyo lang kami. Papuyo. Ano, asa man mo sa una? Kami, may balay kami dito gamay o. Sa? Magbaha, sir. Dili mang kutob ang tubig o. Lampas pa sa amuan. Uy! Nagbiya na mo to ang balay. Kaya nabungkag na. Wala na ko pa-repair. Wala na ko kwarta. So, pila ka miyembro mo dire sa balay? Mga 5 kami. 5. Oo. Kinsa-kinsa man. Ang Si- sumong asawa. Dili namatay akong bana. Ha? Dili namatay. Aki, amuri doon. Kanog sa pa? Ayoko na muna din eh. January 7, minato yun din eh. Oh, di niya mo pagunan. Oo. Oh, pero maday, malayo to ko dag baloy nyo. Muna, ang problema dito, bilang mogba, lampas pa sa amuan, lampas pa sa amuan. So, taki daw sila ya duray, akiya mo rin disyo marido. Diyan naman sila kasa, pero lehos do gayo. Tayo subi el agua. Subi el agua. Kapag guba na ron, na wala na ko kwarta iparin ni Be. Okay, so thank you, no. Translate lang di mo, Mrs. si Ma'am Jen, no? Sabi kasi lemon subana. So sabi le, sabi iyo kay, para kunel mga Chabacano, maintende. Si, disuyo daw marido, ya dispidi, aki mismo na este jeep, onde sila ta esta, kay alya kanila adentro, tambaha. Si Tamiro, series miyo, to siya kinasaydo, riprops de, puente astiki. So, tugbungan naman ni siya under, ma'am. Tugbungan na. So, este riprap, Rios So, alitan tan-up subil agua. Ala sila primero adentro. Pero kay por causa tanbaha pirmialya, yaman din nando kanila keda aki. Karon, kwan lang kami diri o, mali, upat lang kami. Pwede mi musulod? Nabay iro, di may mumaak diha. Walay kwan, walay. Diya kami Wait lang. Unsa ni siya, ma'am? Enda to, escucha to. Diya kami galuto kami dito, diri kami gakaon. Tapos Asa mo galuto dire? dito sa kahoy. Kahoy. Oo. Tapos asa matulog? Diri Sige, o. abre ma'am. Pakita. Diri o. Diri kami ma'am. Oh! Nabanig lang kami. Kay bungkag naman ang jeep. Senyor. Tadurmi adentro de este daan jeep, oh. Di mo da mondok mo bilang gobi kay moksolip dyan niyo. Sumuling kaongon si di naman magbabal igo naman sa magpalit di ba way di naman. Pregunta iyo si di noche ba hindi ba makamiedo kaya abierto lang to suyo lugar aki. Wala pa mi suga. Wala may suga.
Kuan lang spot. Tapos, Asa mo kakuha tubig? Kana oh, magpalit lang mi dito, layo. Asa man ay mong suga? Solar oh, giyatag na nila oh, pero Solar. mupalong na siya mga 10 o'clock, mupalong Wala na na. siya. Oo, solar. Mga alas 10, mupalong na siya. Nangikik na. Dapat na namin may spot. So, okay. Nay, na ako diri nay, na ako'y hatag po sa imong gamay na mga grocery, naapod tag bugas, naapod ta og tinapay gikan ni sa atong sponsor. Ang atong mga sponsors sila Konsehal Frederick Atilano, ang KT Bakery, ang YS Salon, and syempre ang ato ang mga anonymous na sponsor sa atong YouTube. Diri na di ay mo gapuyo. Dili kami. Mga pila ka tuig na mo diri, ma'am? Na karon ano oh, hapit na mi tuig karon August, tuig na. Mag 1 year na. Si Beans, pwede anda si Beans ala para pwede mira el sides, no? Para pwede kita dali mira na diaton mga Cheniki Amaraw pero, okay? Si Mira Ustedes, nakamino kat yo, on este bypass road going. So aki, si Tamira Ustedes Aura. Thank you. So, aki Aura, si Tamira kita, papasail mga vivientes aquí. Este el casa donde kita Tamira. Este yo pwede nante para si nanay aki tasinta. Lobe, Mira Ustedes, oh. Siniyatan sina kalagi na aquí sa Ciudad de Zamboanga. Aquí on el bypass road sa Libualan para Tubungan, cerca na puente. Si puedo sa mira con este jeep, daan jeep aquí. Junk este jeep, malos este jeep. Del acá se na nila o repair shop pero aquí po ne. Aquí kanila ya man takeda. Na kay bugas karon. Namang Bugas. ari oh, Asa mong bugas? Dili na lang mama ako. dili lang man. Dili, kita, bira kita aquí daw di la kusina, ha? Okay, pero so 4D30. El máquina de ese 4D30, pero no hay mate máquina, ha? Este, el jeep. Oh, aquí sila takusi. Oh. Okay. Kung ulan di rin, nay, paano sa mga magluto, nay? Dili ko magluto. Oh, Dapat- mira ustedes, oh. Di suyo, oh, ese lang din suyo arroz, oh. Mira kat ustedes, oh, palapugasan. Asa man kung, ha? Oh, aquí más claro, ahora puede ser mira. Mira sa skill side. Este el jeep. Sige, nay, sulod dito, nay. Okay. Mira ustedes. Oh, na, mira ustedes, oh. El driver side. Kasi lang din. Driver side, anay. Aquí to po na el mga dila gamit. Kosa-kosa. Aquí el mga dila arroz, tapone. So, tabri lang. Wala ko basta punta kita jeep pa. Abri, pero el sitwasyon tamira yo. Tan amaze yo kay sini pa siyempre ang sina, no? So sarado na. Dili man nimo daganay, no? Di na. Daot na na. Dili na ba ka magbiyahe? Di gahi ko kabalo. Mas kung gahi hindi ko kabalo. So sini yo last time ako no, pamilya. Timala del Limpuno. lipuno, mga delipuno siya sila. Ya yan ligayo alya na lipuno. And ya pwede kay miracle alya area, no? Kabar, yatay Alya daw, riba. bagayot. Dito pa sa taas, unti. Ito pa yun. Unsa may kuan ninyo dito? Kanang Tanom lang. Tanom? Oo. gobyerno. Unsa na siya lamisa para sa matulog, maglingkod Usay, ba? matulog ko diha. Magpalit kong takong tulda. Wala Grabe. kong kwarta. Igo lang sa amo ang pagkaon pati Okay. ano. So mga amigo, no, mira ustedes, no, kung ma'am, kereo, ma'am, pwede ka manahuhagan sa atong mga kababayan o sa atong mga taga Zamboanga or especially sa atong mga OFW, ma'am. Pwede ka mangayog tabang sa ila. Ayaw ko, sir. Ayaw ba ulaw kay moingon lang ka sa ato ang camera. Ingon kung lain mga gusto makatabang sa inyo. Mga maluoy. Dili gyud ka mangayog tabang ngano man. Chinelo le lastima, tachinado le huya, pidi ayuda. Pero si Miro sa sitwasyon, maski maglisod-lisod na nay, di gyud ka kung kinsay naghatag, Okay lang, dawasan lang. dawaton lang nimo kung naay mo hatag. Sample naay mo magdala sa imo diri na naghatag og pagkaon, O
Salamat kwarta. kayo. Salamat kayo sa God. Nang gitagaan ko pagkaon. Okay lang ka? Di pera ka diri maski nga ni mong kon nabuhi. Okay lang ko kay. Importante walay sakit. Hindi man. Quebra mi corazon ko neste. Quebra mi corazon pero sige nay. Ayaw ka bala ka nay Ginoo. Naaman ga tanaw. Ang ginoo sa ko. Di man tapasagdan. Pero dapat man kamot pod. Maski si unsa may pangkamot nimo nay? Magbaliya kong gulay. Unsa siya. Unsa man? Kamote. Namin gulay diya sir. Oh. Tatanong-tanong pud Oo, ka. na diya. Oh. Pero mabahaan pod na. Kung mabaha na. Wala. Unsa kung dagit panahon na hindi mo kakaon diri? Na ba kay experience na wala ka nakakaon? Kung minsan, sa kabeses ka isa lang. Ano, Usahay, isa ka beses lang ka mga on. Wa kakaon. Usay na yung mga tagsakbapan o kanang isda. Salamat. Sa ayaw ka mawala og kanang pag-ampok sa Ginoo ha. Kay parehas ako nakaagira ko di wa gyud nako nakit-an lang nako ang jeep. So sa tan-aw ang Ginoo ang ingana ang Ginoo magkuha siya og tao tapos gamito niya ang tao padala diri sa imuha para makatabang. Kalayo nako pero wala jud ko wala ko na surprise pod ko aning pag-adtuon nako diri sa Bago imo. lang po din sa ng problema kay dako ba kung gasto ka mo katong sa akong bana ng matan. Asa man lang namatay mong surod. Niatake siya unsa? Oh, gi-atake na lang ito. So ikaw na lang karon, ikaw na lang sa imong Ginoo, ikaw na lang isa. Totoo akong anak lang diya o magtrabaho na siya. Hindi pagtrabaho ka mo, kita ka mo trabaho kay wala tayo bugas. Kamu pa na mangita na sila. Usahay, wala po trabaho. Sige nay. Na ako ihatag sa imo nay ha. Na ako 5 peso, palit na tubig. Tubig 5 man ang bido na. Layo kayo panggamit dito. diri. Oo. Sige. Basta ayo-ayo lang ta dire ha. Magkakuan lang ka. Ampo ra gyud kanay. Maski unsa pa ang may tabo sa atong kinabuhi. Dili Yan. gani ko magkaon na ng mga karne kay na ako high blood. Dili ka pwede sa kwan no. So health conscious si nanay so Na ako maintenance. Oh, so unsa may karon unsay ulam ninyo? Ano Nag-ulam ka, bulad. bulad. Kaba maggulay ko. Ang gitagaan ko Gulay. ni bulad. Napod iklog tulo ka buok giatag. Okay. Sige. Dili ra kanay ha. Na ako'y kuhaon nay ha. Sige. Minigi. Saka Salamat kita. daan. Oo. Sige lang nay. Diyan lang ka. naman junto kita. Ayuda na prójimo ta necesita. Maskin ko sa Na ako'y ihatag sa imo nay ha. Sige. Na kay bugas. Kasi nagita ko kay mansandig yung mga amigo akyo na riprap kay este adentro riprap ya kasi este. Oh, tiene trapal. Upa. Nay na kay bugas ha. Salamat Tapos tayo. na kay pansit di kani sa ato ang konsehal ka Frederick Atilano tapos natay gamay na grocery na kay dilata na kay mga noodles ug natay tinapay gikan sa KT Bakery. Okay no? So kuha sige. Kani akong gusto. Kana mo Kani asa? akong- Oh, cheese bread. Oh, kumita si nanay. Salamat. So, nay, unsa may ingon nato sa tong kwan, pasalamat ta nay. Kanay nga hatag no. Pasalamat kay sino to? Naghatag ang ato ang mga sponsors Salamat sa sponsor na sa Gino Project. ng Gino Project na natagaan ko diri. Salamat kayo. O, sa Ginoo po salamat po kaayo na nakaagi sila, nakaagi mo diri nga
natagaan po po. Nay, subano, Nay. Subano. Papasalamat. Salamat sa gamnon, no. Binugaan no nagograsya din eh. Salamat to ko dahil po, dahil dun to ko dahil ami, pobre ami to ko doy. No. Kasi tabla mga amigo, ustedes mga viewers, naunjutay manera, naunjutay cosa ta pwede kita alcanza grande cambio sa vida di ila. Tadali kita el coraje kanila para bibi otra vez. Fight lang, mas nkila de tormento el vida. Igol si nanay o, mira ustedes. Hindi le, no quiere le apela, pidi ayuda. Si tiene daw kunile kendale, gracias. Kay, mas kinansina daw, ta busca daw le manera. Ta siembra le, ta pidi le lang le, si kenya dale, tiene grande corazón, ta rindi ale gracias, thank you con ustedes, paman. Un familia el Takeda na un jeep aquí na syudad de Zamboanga. So thank you kung naudiaton mga viewers, kung naudiaton the Gino Project. Ven man, junto kita, ayuda na prójimo ta necesita. Maskin cosa pa'l situación, maskin cosa pa'l condición. Aquí el Gino Project, el amigo de todo. The Gino Project, the Gino Project, the Gino Project, el amigo de todo.